Ang Biblia nagaingon mga igsoon that God has done great things. Nakahimo ang Dios igsoon og dagko kaayong mga butang. Tinuod ka na mga igsoon. Ang imong Dios nga imong gisimba, ang imong Dios nga imong gilagaran, usa ka dako ug gamhanan kaayo nga Dios. Apan bisan pa og unsa ka dako sa imong Dios nga gisimba, bisan pag unsa ka gamhanan sa imong Dios nga gialagaran mga igsoon. Kung imong i-focus ang imong mga mata sa problema nga imong giatubang sa imong kinabuhi, magkaanam o kagamay ang imong lantaw sa dako ug sa gamhanan kay nga Dios. Ang mahimong dako mga igsoon, mauna ang imong mga problema instead sa Dios. Muna nga panahon sa mga problema nga maabot sa atong mga kinabuhi. Inay nga mag-focus ta igsoon sa kadako sa problema nga atong giatubang. Looking up to Jesus. Ang Biblia gaingon, looking up to Jesus, the author and the finisher or perfecter of our faith. Mao kana mga igsoon. Muna nga dili kita igsoon angay mahadlok sa mga problema mga igsoon. Di ta ka angay igsoon mabalaka kung atong ma-encounter ang dagkong mga problema sa atong mga kinabuhi igsoon. Tungod kay natay Dios igsoon nga gamhanan ug dako. Mao kana mga igsoon. Again, usbon ako mga igsoon, bisag unsa pa kadako sa Dios, bisag pag unsa ka kagamhanan sa Dios igsoon nga imong gisimba. Kung imong i-focus ang imong mga mata sa problema nga imong giatubang, imong gi-encounter sa imong kinabuhi, magkaanam o kagamay ang imong lantaw sa dako o sa gamhanan kay nga Dios. Ang mahimong dako igsoon ang imo ng mga problema instead sa Dios. Muna nga barugi igsoon ang mga saa sa Dios sa imong mga kinabuhi. Mao kana mga igsoon nga sa sunod panahon nga imong ma-encounter ang dagkong mga problema, ayaw pagtalaw igsoon, ayaw pag-atras mga igsoon, padayon sa unahan. Tungod kay nakahimo ka sa pag-alagad o sa ka-Dios nga matulun-anon, Dios nga gamhanan, Dios nga dako mga igsoon. Patod pa igsoon sa kanta sa Rima Band, ingon din na kasaligan og dili siya mapukan. Kay Dios siya nga gamhanan. Kanunay anaa sa bisan asang dapita, kay kanato magauban siya. Dios nga kasaligan. Mao kana maigsoon. Nga usbon ako igsoon, bisag unsa pa kadako sa Dios nga imong gisimba, bisag unsa pa kagamhanan sa Dios nga imong gialagaran mga igsoon. Kung imong i-focus ang imong mga mata sa kadako sa problema nga imong giatubang sa imong kinabuhi, magkaanam o kagamay ang imong lantaw sa dako o sa gamhanan kay nga Dios. So saligi ang kasing-kasing sa Dios. Kay diha sa Dios igsoon, walay butang nga dili mahimo. He is a God of impossible situations. Dalagon ng Diyos.